Okay, so maayong adlaw no sa matag usa. Happy New Year mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Ano usab ang inyong ubos nga lagad paabot kaninyo sa pulong sa Ginoo ining adlaw. Lain usab nga tuig ang atoang atubangon no. Lain na pod nga mga katuigan ang atoang atubangon diya sa tuang kinabuhi. Og nini maong tuig 2026 mga igala, usa kini ka tuig nga adunay daghan nga mga pangutana diya sa tuang hunahuna no. Usa kahay naghulat, unsay nagpaabot no, dili gayud sa tuang kinabuhi sa unahan. But usa lang kabutang ang ako ang ipaabot diya sa matag usa. Masagingon diya sa pulong sa Dios nga gikinahanglan kita nga mosalig lamang diha gayud kaniya. Yes, still anay na tamasayod unsay nagpaabot nato nining tuiga, unsay kapalaran diha sa tuang kinabuhi nining tuiga pan mga igala. As long nga ato ang kinabuhi ato nga gina-connect diha sa Ginoo, as long nga ato ang kinabuhi anaa naka-align diha sa kabubuton sa Ginoo, you don't have to worry no. Wala kay angay nga kabalak-an higala. Kung makisgot tag mga panghitabo sa nangaging tuig 2025, daghan ang nahitabo mga higala. Kalamidad, mga trahedya, kagubot sa tuang nasod, ilabi na diha sa politika. Apan pabot ako niini nga kagabion, unsa man ang mga nagpaabot nato nga kapalaran sa ato ang kinabuhi niini nga tuig, dasigon ti ka nga ayaw og kahadlok, ayaw og kabalaka. At pa sa Bible, itugyan sa Dios ang tanan ninyong mga kabalaka pinaagi sa inyong mga pag-ampo. Wala nga muduo lang gyud ta sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Usahay daghan mga butang nga atong gi-expect nga wala moabot. Daghan mga butang nga atong gi-expect nga naalang gyapon sa tuang mga pangandoy. Nga naman tungod kay wa nato makita, wa nato masinati diha sa tuang kinabuhi. Kabalo mo mga galaw sa problema. Ang problema wala sa Dios. Kaya sumagin sa Biblia no, sa Jeremiah 33 verse 3, sampita ako og tubabon ko gayud ikaw. Atud pa sa Matthew kapitulo 7, pangita kamo ug kamo makakaplang, panuktok ug ang pultahan ablihan alang diha gayud kaninyo no. Muna nga buduo lang gyud ta sa Ginoo, mangayo lang gyud ta sa Ginoo mga igala. Ayaw lang gyud pag duha-duha, ayaw lang gyud higala pag hunahuna ang basig dili siya maminaw, basig dili siya mutubag. That is unbelief, that is doubt higala. Mga pagduha-duha, ug kabalo mo mamahimo na siyang babag sa paglihok sa Dios diha sa atong kinabuhi. Apan kung sugda nimo karon higala no, niining pitsaha, sugda nimo karon nga mohimo kag dilakang, mo-move forward ka diha sa imong pagtuo, mutikang ka higala diha sa imong pagtuo sa Dios, uban ang pagbuhat ug pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ang Bible nag-ingon, dili ug dili kagayod isalikway sa Dios no. Muna siguro balik ko nako daghan nga mga pangutana, question mark sa imong una-una karon. Unsa kay kapalaran, unsay nagkulat, unsay nagpaabot sa tuang kinabuhi sa unahan higala. Mato pa sa Bible, ang tanan nga atong gikabalak-an o gihuna-huna karon, praise God, hallelujah, nasayra na sa Dios. Ug ang Ginoo nag-andam higala, katubagan ni anang tanan. Ang importante lang nga ikaw dili magduha-duha.
mudot-dot sa Ginoo diha sa pagtuo, mosalig diha kaniya. Kaya ang Bible igsuon nagaingon, hallelujah, nga siya gayud mutubag o siya muhatag sa atong mga gikinahanglan. Muna, wad-an na ng imuhang mga kabalaka. Wad-an na ng imuhang mga kahadlo karon. Duol sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kay ang Dios nga atong gialagaran, si Kristo Jesus, Dios nga kasaligan. Dili gid siya mo pakyas. Yato mga tao nga matinud-anon, nga nagaduol o nagadot-dot diha kaniya o nangita diha sa iyang presensya. Unsa gingon sa Psalms 37 verse 4, delight yourself in the Lord and He will gives you the desires of your heart. Manahigala unsa gi-desire sa imong kasing-kasing, nahalang gyud, no? Ang kabubuton sa Ginoo. Seek first the kingdom of God. Pahimot ang Dios igso higala. Kaya imong mga gipangandoy o imong mga gitinguha sa kinabuhi adto pa sa Bible, iyang idugang, iyang ihatag diha gayon sa imo kinabuhi. Kadto lang, God bless you. Mayong gabi o happy New Year.